blessed day! Bag-ura na unlock ang akong in-stream ads sa Facebook and I really thank God so much. Thank you, Lord! And naday tulo ka klase ang in-stream ads. First is the pre-roll ads. Ang pre-roll ads makita nato primero sa ato ang video but seconds lang siya. Second is the mid-roll ads. Ang mid-roll ads is makita siya tunga-tunga sa itong video, especially if taas-taas ang itong video, like 3 minutes and longer. Ginakat ni Facebook Meta ang atong video, then i-insert ang ads. Then, na ay ads nga unskippable. Dapat tanawan siya the whole ads, usa mo balik or mo continue ang ato ang video. Last is the image ads. Static image siya nga naa lang siya diha permi sa ubos sa ato ang video. So I think sa ako is image ads lang siya kay mubo ra man ako ang video. So mas maayo nga taas ang ato ang video para si mid-roll ads ang pwede ihatag ni Facebook Meta sa ato ang video. So the longer mas maayo. That is for today. God bless.